citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 5 ka suspects nga responsable sa pagpatay sa 4 ka mga tao apil na ang 2 ka menor de edad sa Misamis Oriental gikasuhan na og multiple murder. MGB nagpadayag kang Governor Cora Malanyaon sa Davao Oriental nga walay mining activity sa World Heritage nga Mount Hamigitan. Sa detalye sa atong mga balita, gikasuhan na og multiple murder sa Villanueva Municipal Police Stations sa Misamis Oriental ang mga responsable sa pagpatay sa 4 ka mga tao. Apil na ang 2 ka mga menor de edad sa Barangay Imelda sa Misamis Oriental niadtong Hulyo 10, 2022. 5 ka mga suspect nga responsable sa krimen ang sakay sa SUV. Ani ang report? 2 ka adlaw human sa krimen, gifile dayon sa mga pulis sa Villanueva Municipal Police Station ang kasong multiple murder batok sa 5 ka mga suspitsadong responsable sa kamatayon sa 4 ka mga tao nga nidiskubrihan dito sa Barangay Imelda, Villanueva, Misamis Oriental. Sumala sa Police Regional Office 10, adunay usa ka witness sa krimen nga nagsulti nga nagsakay og SUV niadtong Hulyo 10, 2022 ang mga suspect. Yeah, we are happy to report to the public, especially to those the relatives of the victims, that we were able to file multiple counts of murder for the recent incident, killing incident that happened in Villanueva. We are now just waiting for these warrants of arrest to be released, and immediately manhunt operations will be conducted. We are enjoining yung other witnesses na kung pwede ay they will come out in the open para talagang yung kaso na to ay airtight. Personal grudge ang usa sa motibong ginasubay sa mga pulis nga mao'y pinakaduol nga hinungdan nganong nahimo sa mga suspect nga pamatyon ang mga biktima. Pero ang nakasakit kay giapil pa og patay ang 6 anyos nga bata. Dili sa amin maghatag sir og detail as to unsay dahilan atong personal grudge, but we are looking into all possible na anggulo ani kasi we do not accept yung unang nagkulang sa ang information na ihatag sa amo initially sa family, like naningi lang sila utang and that's it, mauto ang reason nila. So kita naman we cannot really accept that agad kasi why appeal ang mga minor. Giila ang mga biktima nga sila Noel Bado, 26 anyos, taxi driver nga taga Iligan City, Joy Canoy, 38 anyos, taga Tawa-Tawan, Initaw, Misamis Oriental, Mark Ronin Lacoto, 15 anyos, ug iyang igsuon nga 6 anyos nga si Miller nga taga Iligan City. Nailhan na sab sa mga otoridad ang naghimo sa linuog nga krimen. One suspect sir is identified, meaning with names talaga, complete name niya. One is identified through his alias. The other 3 sir is Dando. But our witnesses can familiar sila sa face, but they don't know sa ilang mga pangalan, katungtulog. Base sa impormasyon, maningilang og utang ng 100,000 pesos ang mga biktima sa lugar apan wala sila masayod nga mauna di ito ang ilang katapusan. Nadiskubrihan na sab sa mga pulis nga ang gisakyan nga kotse sa mga biktima gidabdaban dito sa lungsod sa Naawan, Misamis Oriental. Nagkadaghan na karon ang kaso sa African swine fever sa Mindanao, gani dinhi sa Davao. Gipasirado ang slaughterhouse niadtong milabayng simana. Sa Bukidnon, unsa na ba ang estado sa ESF? Ani ang report ni Bobby Lagsa. Nagpabiling ESF free ang probinsya sa Bukidnon hantod karong mga takna.
Gisaysay ni Department of Agriculture Regional Director Carlin Collado na nagpabilin nga walay natalang nga kaso sa ESF ang Bukidnon. Pagsulod pa lang nimo sa mga boundary sa Bukidnon, andun din nag-atang ng karantinas ug hugot nga inspeksyon ang ipatuman. It will not affect the supply here in Region 10 kasi sa kanila ano lang yun doon lang yung konsumo sa island. Hindi rin sila nag-ship out. And seldom sila tanggap ng yung papasok sa kanila. Yan milabay nga si Mana, nakumpirma sa DA nga doon na yung kaso sa ESF dito sa isla sa Camiguin. Kinihuman gipailawom sa laboratory test ang mga baboy kaya doon na yung mga nangamatay sa mga swine farm sa lungsod sa Mambahaw. Matod di Collado, kung nalutsan ang Camiguin Island, kanunay andam ang probinsya sa Bukidnon, gabantayan ang ilang mga boundaries sa sakit sa ESF. Labi na kay nailhan kini nga probinsya kundi daghan ang dagkong kumpanya nga namuhiyog baboy, baka ug pang mga hayop. Samtang sa dakbayan sa Davao, gipahugtan ang mga boundary human nakitaan og ESF ang karni nagikan sa Sok Sargent ni atong milabay nga si Mana. Ang ipautama sa Director Collado, ESF free ba gyud ang Bukidnon? Yes, bago pa nagsimula yung intensify na ang quarantine checkpoints. We have also trained yung mga quarantine officers as to the apprehension and confiscation of pork and pork byproducts, and the governor issued executive order right from the start yung no entry of pork and pork byproducts in all sources or from all sources, meaning kahit green zone yung source ng pork or pork byproducts, hindi pwedeng papasok sa Bukidnon or yung walang makapasok sa Bukidnon na lockdown siya. Pork and pork byproducts. So naka-block siya. A lot of commercial farms are located in Bukidnon. And pag commercial farms sila, presume na ang biosecurity measures nila is strong. Diba? Hindi ka basta-basta makapasok, kailangan mo magligo na ilang beses. And yun nga, yung support din ng private sectors, yung nominhats na yung lalo na yung mga members nila na talaga yung biosecurity measures, and tumutulong sila sa educational campaign or information materials with regards sa prevention and control of the ESF. Ang ESF usa ka sakit sa baboy nga dili basta mawala, dali og kusog kini makatakod og 100% kini makapatay sa baboy. Apan ang ESF dili makatakod sa tao. Matod sa mga siyentipiko, sa kaso sa Espanya naabtan kini og pipila ka tuig. Una nila nawagtang ang kaso sa ESF ug hantod karon nagpadayon ng ilang pagpatuman sa mga insektong pamaagi aron dili kini mobalik pa. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe. Walay nagmina sa tiilan sa World Heritage nga Mount Hamiguitan sa Davao Oriental. Kini ang gipaniguro sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB kang Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon sa ilang meeting kagahapon. Kung walay mining activity sa Mount Hamiguitan, asa nga mga lugar sa Davao Oriental ang dunay mina. Ani ang special report. Walay minahan sa Mount Hamiguitan. Kini ang gibarugan ni Mines and Geosciences Bureau Regional Director Attorney Jasper Lascano sa dihang miatubang kini kang Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon kagahapon. Gipatawag ni Governor Malanyaon kagahapon alang sa environment briefing ang taga-MGB aron sutaon ang mga lugar kung diin dunay mining activity sa iyang probinsya. Sa nahisgutang pulong, gipakita ni Atty. Lascano sa gobernadora ang mapa sa Mount Hamiguitan ug iyang gipasalig nga walay nagmina sa nahisgutang lugar. Atol sa meeting, giklaro ni Atty. Lascano nga usa ka lugar sa Davao Oriental ang dunay minahan o kini nahimutang sa lungsod sa Banay-Banay nga milabigit sa mga barangay Puntalinaw, Kauswagan, Pintatagan, Maputi, Panikian ug Barangay Mahayag nga adunay gilapdon nga 1,072 ka ektarya nga luna. Matud sa MGB, ang Riverbend Consolidated Mining Corporation, ARC Nickel Resources,
bag-o lang usab nagsugod og operate tungod kay bag-o lang nilang gitanggal ang cease and desist order tungod sa nahitabong pagbaha ni atong Enero ning kasamtangang tuig ug tungod kay may banaw ang mga pula nga yuta paingon sa kasapaan ug nakaabot gani sa kadagatan. Gisaysay sa gobernadora nga dili siya mutugot nga mahilabtan ang mga lugar ug himuon kining mga minahan kung walay pagtugot gikan sa probinsyal nga panggamhanan. Apan, nasabtan sa gobernador nga apil sa programa sa national government ang maluntaron og responsabling pagmina. Apan, gikinahanglan nga mubayad og makatarunganon og eksaktong buhis ang mga minahan. Ato sa inaugural speech ni atong Hulyo 1, giklaron sa gobernador nga gikinahanglan sa probinsya nga makakolekta og insaktong buhis. We will undertake all measures possible to collect every centavo of the extraction and permit fees on sand and gravel, aggregates, stones and ores sourced everywhere in the province, and which tax collection will be shared with the barangays, the municipalities, and the city of Mati. These are the only two major sources of revenue for the province. Thus, extensive collection should be enforced. Gikinahanglan nga mobayad ang tanang mogamit ug magkuha sa naturales rekurso sa Davao Oriental aron ang buhis nga ibayad sa mga kumpanya mahatag sa katawhan pinaagi sa mga proyekto nga ibalik sa probinsya sa mga barangay. Aron mamonitor sa probinsya aktibidad sa mga minahan ug kabukiran sa Davao Oriental. Iyang gitudlo si retired military Brigadier General Leopoldo Imbang Jr. aron siguraduhon nga ang kinayahan padayong maproteksyonan. Si Imbang nagsilbing commander sa 28th Infantry Battalion sa Philippine Army ug nahimong Deputy Commander sa Eastern Mindanao Command sa Armed Forces of the Philippines dinhi sa Panacan, Davao City. Edith Cadoaya, News 10 Philippines. Stay safe! At tangi! Modernong City Library sa Davao, ablihan na! O libuan ka mga dekalidad nga face mask gidonar sa tulo ka kumpanya nga to sa LGU sa Cagayan de Oro City. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now.
is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Abli na ang ginapasigarbong City Library sa Davao sugod ug bang adlaw Hulyo 15, 2022. Kompleto kini sa pasilidad ug state of the art ang pagkatukod nga gipunduhan sa lokal nga gobyerno. Anyang report ni Eugene Hinutan. Makaagni ang disenyo sa bagong tukod nga City Library and Information Center sa C. Bangoy Street, Barangay 34-D, poblasyon ning syudad. Upat kaanda na ang City Library ug moderno ang mga pasilidad. Makita ang state-of-the-art, high-tech facilities, book ug reading corners sulod sa library. Dunay magazines ug newspaper section. Duna sub-online public access catalog nga computerized nga hulip sa print card catalog. Plastado og lapad ang sulod sa library. O gisigurong komportable gyud ang mga book lovers o researchers panahon sa ilang pagtuon. Duna sab kini roof deck nga pwedeng kaistambayan. Dunay gipangbutang nga mga tanom ug pwede sab masudong ang palibot sa syudad. Abril 24, 2018, dihang gisugdan ang konstruksyon sa City Library and Information Center. 40 million pesos ang gigahin nga pondo sa Davao City LGU alang sa konstruksyon niini. Human ang kapinupat ka tuig, maablihan na gyud kini sa publiko sugod ug mga adlaw Hulyo 15, 2022. Kahinumduman nga sa milabay bulan, nagpahigayon na og ocular inspection sila City Councilor Pilar Braga nga mao'y nanguna sa pagduso sa City Ordinance No. 0818-21 Series of 2021, an ordinance modernizing and strengthening the Davao City Library Information Center, kun the Davao City Library and Information Center Ordinance. Tumong niini nga mahatagag modernong pasilidad ug lugar ang mga tawo din dunay daghan ug kakuwag impormasyon. Sa Facebook post sa Davao City Library and Information Center page, gipahibalo ang publiko nga kinahanglan mo kuha una og library card ang usa ka individual nga gusto mo gamit sa library ug dunay bayad ang pagkuha niini. Dunay duha ka membership options. Sama sa 30 pesos alang sa library membership, din hatagag paper printed library card ang miyembro nga mao'y magsilbing pass atol sa pagbisita sa library. O di kaha 100 pesos nga membership fee diin lakip na niini ang bayad sa paghulam og libro, usa ka oras nga libreng internet matag adlaw alang sa paggamit sa IT room ug PVC library card nga dunay personal nga litrato sa miyembro. Usa ka tuig nga mapahimusan ang bayad nimo sa membership fee. Duna say orientation nga pagahimuon og lakip sa hisgutan ang mga alternatibong pamaagi aron makagamit sa City Library. Abli ang City Library sa publiko sugod alas 7 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi ikan adlong Lunes hangtod adlong Biyernes. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nakadawat og libreng feeds ang tulo ka mga Barangay Farmers Association sa lungsod sa Laak, Davao de Oro gikan sa Department of Agriculture Special Area for Agricultural Development Kunsaad Program. Ang mga benepisyaryong barangay gipanglangkuban sa San Antonio, Siboleda ug Lunganapan. Mismong si Mayor Antonio Libuangan pinagi sa Municipal Agriculturist ang naningkamot nga mahatag ang 15 kasakong duck layer feeds ug 20 kasakong layer mask para sa mga manok. Gihimo kini sa gobyerno aron mulungtad ang programa alang sa mga mag-uuma ug aron mulambo ang kalidad sa ilang kinabuhi. Daghang mag-uuma sa lungsod sa Malungon, Sarangani Province ang nalipay sa pagsaulog sa Farmers Day 2022 kay nakahigayon sila sa pag-display sa ilang mga produkto. Gimugna ang selebrasyon sa lokal nga gobyerno sa Malungon aron mahatagan og importansya ang mga mag-uuma sa lungsod nga usa sa mga tinubdan sa kita sa ilang panudlanan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gisaulog sa mga mag-uuma sa Malungon, Sarangani Province ang Farmers Day 2022 kagahapong adlaw Hulyo 13. Ang selebrasyon, inisyatibo sa Office of the Municipal Agriculturist, tumong niini nga mahatagag pagtagad ang kontribusyon sa mga mag-uuma sa agricultural sector sa lungsod. Ang Sunken Arena sa Malungon, ang venue sa okasyon, diin makita ang gimuntar nga mga payag ug stalls nga ginama sa mga mag-uuma. Dunay nakadisplay nga mga klase-klaseng lokal nga produkto gikan sa nagkadaiyang barangay sa Malungon, sama sa gulay, prutas, lagutmon ug mga native products.
Sumala ni malungong Mayor Tessa Constantino tinguha sa aktibidad nga mapaligon ang serbisyo sa mga mag-uma sa lungsod samtang padayon ang pakihiusa o kooperasyon sa sektor sa agrikultura. Dungan sa Farmers Day 2022 celebration ang gipanghatag ng mga agricultural inputs, mga makinarya o ubang ekipo sa pang-uma. Nalingaw ang kadaghanan sa Ginoo at ginang magsasaka hilabin na nga dunay paraffol ug padula. Lakip sa mga mananaog atol sa Farmers Day 2022 Best in Production Display nga kategorya ang Barangay Datal Batong nga naa sa first place, Barangay Datal Bila sa second place ug Barangay Talos sa third place. Mananaog sab alang sa Best in Creative Farmers Attire Female and Male category ang Barangay Upper Lumabat nga nakuha ang first place, Barangay Lutay sa second place ug Barangay San Miguel nga naa sa ikatulong pwesto. Nagmalampuson ang aktibidad tungod na sab sa kooperasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Midunar og 40,000 ka mga KN95 face mask sa lokal nga gobyerno sa Cagayan de Oro City ang tulo ka mga pribadong kumpanya. Gihimo kini atol sa ilang courtesy call kang CDO Mayor Clarix Uy sa City Mayor's Office ning Baguhay lang. Ang mga pribadong kumpanya gilangkuban sa FDC Misamis Power Corporation, Philinvest Land Incorporated ug Temasek Foundation of Singapore. Mismong si Mayor Uy ang midawat sa kitarton nga mga face mask. May tindog nga representante si Vice President Project and Construction Engineer Luis Lagarnia Jr. OIC Corporate Communication Analisa Miso ug Kim Orquillas. Samtang si Ivy Gamutin ang representante sa Philinvest Land Incorporated CDO ug Marketing Support Specialist Jam Josephine Kurutan. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sa bininyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!